Mga higala, mayong buntag kaninyong tanan, kini inyong ubos nga igsuon, alagad sa Dios nga magahatag na usab og pagdasig kanimo. Now, mubo lamang nga minsay alang kanimo nini kabuntagon. Buot ba ikaw nga maayos sa imong gihambing nga balatian? Gusto ko magtudlo kanimo makaigsunan may tungod sa milagro sa kaayuhan. Aside ba ikaw makaigsunan nga ang milagro sa kaayuhan sa tanan natong gihambing nga balatian sa atong mga lawas, dili ka na problema makaigsunan alang sa Dios. Apan hinumdumi nga kung ikaw naa ni ana nga pagbati karon, nagbalatian ba ikaw sa imong kahimtang? It's either duha lang makaigsunan ang katuyuan. Nagbuot ang Dios mahimaya siya sa imong gihambing, nga gitugot sa Dios ang imong sitwasyon. Aron ba nga ikaw madisiplina? O aron ba nga usab ikaw makaigsunan nga mudangop gayud sa Dios? Nagpailang ikaw nagkinahanglan kaniya. Or kahaba makaigsunan, giatake ka sa kaaway. Kaya wala may laing trabaho ang yawa makaigsunan. Giatake ka niya makaigsunan tungod kay wala kay relasyon sa Dios. Tungod kay wala kay protection sa Dios. So, duha ka option makaigsunan. It's either ka na imong gihambing karon, disiplina sa Dios, gitugot lang sa Dios. Anyway, ang author makaigsunan sa tanang balatian is the devil. Apan ni oras sabot ko ikaw nga dasigon makaigsunan. Nga diha kang Kristo na ang tanang milagro kaayuhan, na kang Kristo ang paglaom, na kang Kristo ang tanan nga kahingpitan makaigsunan. Doon ay basahon ako diri makaigsunan sa libro sa Marcos kapitulo 2. Gikan sa bersikulo 9, mingon si Kristo makaigsunan. Unsa bay masayon ang pagpasaylo sa imong sala? Nga moingon si Kristo nga gipasaylo na imong sala or bakod o kuaa ang imong higdaanan. Now, kini makaigsunan nga sitwasyon or kahimtang nga nahitabo makaigsunan samtang dunay paralitiko nga gitibalag do upat ka tawo makaigsunan. Tungod kay dili kalakaw, paralitiko gyud makaigsunan nagbalatian. Apan samtang makaigsunan nga gitunto nila ang maong paralitiko, samtang si Jesus nagtudlo dito makaigsunan sa usa ka panimalay sa dapit sa Capernaum. Tungod kay out of desperation makaigsunan, buot nila maayo ang ilang minahal. O samtang nakita ni Jesus ang ilang pagtuo, maingon si Jesus makaigsunan, anak, ang imong sala gipasaylo na. Og nangasuko ang mga tao makaigsunan, dunay mga skriba na suko kay walay bisan kinsa nga makapasaylo sa sala sa tao gawas lamang sa Dios. Sa ilang pagunahuna makaigsunan nga din blasphemy ang gibuhat ni Jesus. However, nakita og nasabtan ni Jesus, na-perceive ni Jesus ang unahuna sa mga taong nagbagotbot nga kinsa ba kini si Jesus nga nagpasaylo man. Apan makaigsunan si Jesus nasayod sa ilang hunahuna. Try to imagine. Jesus, He's not just an ordinary person, but the Spirit of God is within Him as a human form, as a flesh, during the time of Jesus. But Jesus possessed by the Spirit of God. So si Jesus makaigsunan, dili lang sa ordinary nga tao, but He is God. He perceived the mind of the people. Nakita og nasabtan ni Jesus. Og niya na makaigsunan men sa Jesus, anak, ang imong sala gipasaylo na. Bakod og kuha ang imong higdaanan. So try to imagine makaigsunan, ana lang kasayon ang kaayuhan. Nang pangutana karon, si Kristo ba ang atong giilang atong doktor, atong mananambal sa atong kinabuhi? Hinumdumi makaigsunan bisag pag unsa ka kadato, bisag pag moing ka nga kaya nimo paliton ang tanang klaseng medisina ug tambal. Apan dunay panahon mingon ang doktor, ma'am, sir, ampo na lang kay di na namo makaya. Makaigsunan, walay makaluwas nato bisan sa balatian, bisan sa pisang unsang klase nga herbal nga atong gila, gawas lang kung tugutan na sa Ginoo. Ang source ay atong healing mao lamang si Kristo. So gidasig ko ikaw karon, si Kristo ang atong gikinahanglan. Ang pinaka-basic na butang sa sayon lang nga pagdawat sa milagros kayuan, ang atong sala nga mapasaylo. Muna ingon ang Salmo makaigsunan 103 verse 3 makaigsunan, mingon ang Bible, gipasaylo ang imong sala o ikaw naayo sa tanan nimong balatian. Now, try to imagine makaigsunan. Ang sala di ay makaigsunan, may hinungdan sa balatian. Muna nga importante kaayo sa tao nga doon natay pagpangayo pasaylo, pagpaubos diha sa Dios. Na ako kang gidasig karon, gusto ka bag kaayuhan? Milagro sa imong kinabuhi. Na karon nga oras, dangop kang Kristo.
Mutuo ka kan Dios, sa Dios. Ang imong motivation karon is si Kristo. Mangayo kag pasaylo. Kay si Kristo lang ang makapapas sa atong sala. I-renounce na itong mga butang makaigsuan gikan sa itong kaliwatan na isugid na nga kinasingkasing. Moingon ka, Ginoong Jesus, pasaylo ako. Andaman sa Jesus pagpasaylo kanimo. Ug sa diyang pasayloon ta sa Ginoo makaigsunan sa mga butang atong nabuhat. Dili problemang kaayuhan sa imong balatian. Saad na sa Ginoo sinining oras sa makaigsunan. Ako moampo kanimo. Nga unta nga kanang imong pagtuo ma-activate ka na. Tungod kay gikinanglan pagtuo ang imong kaayuhan. Ang pagtuo makaigsunan nagsugod sa paghinulsol. Ang pagtuo nagsugod sa pagsurinder, pagpanugyan sa Dios. Tanan nimong kabalaka, kaluyahon o kapakyasan. Isugid na to sa Ginoo. Og ang Dios magabuhat og milagro kanimo. Dili lang kaayuhan sa balatian, makaigsunan bisan kaayuhan sa tanan natong gibati emotionally. Makaayuhan makaigsunan sa tanan natong ginuhuna nga kagubot. Buot sa Dios nga ikaw ang kabaton ana nga kaayuhan. So karong oras sa makaigsunan kung gusto kag milagro, mao kining takna nga muban ka nako sa pagampo. Kung buot ka nga makasinatig milagro karon, tuuin ni makaigsunan. Butang sa imong unahuna karon. Ang kondisyon sa imong unahuna makaigsunan naa ma-focus lamang diha kang Kristo. Humana si Kristo naglukat nato. Humana siya namatay, katuyang kamatayon miingon sa cross, it is finished. Gibayran sa Ginoong tanan. Apil ng imong balatian. Kanang balatian nga imong gihambing karon makaigsunan nga giatake kag yawa. Or kanang balatian nga gialaw lang sa Ginoo aron ka madisiplina, aron ka nga mas mudango pa sa Ginoo, aron ikaw nga mas mualhagad pa sa Ginoo, aron ikaw mas muhatag panahon pa sa Ginoo. Igsoon ayaw kaguol, ayaw kaluya. Dasigay imong kaugalingon karon sa ngalan sa Ginoo. Dawatang imong milagro karon. Itapion ang imong kamot uban kanako makaigsunan. Kung sakit imong kasing-kasing, sakit imong ulo, sakit ang imong puson, sakit ang imong likod, sakit ang imong tiil, sakit imong tuhod, diabetic baka, arthritis baka, na bakay cancer, unsa nga klase nga balatian, igsuon sultihan ko ikaw, makapamatuod kagayod karon, ang Dios mag-ayon nimo, magmilagro kanimo. Buhata kini sa pagtuo, dawatan ni nga milagro para ninimo karon. Dili ni sa lagma, dili ni aksidente nga makadungog ka ni nga mensahe. Kini nga mensahe para nimo. Hinumdumi ng Bible nga si Kristo nagpabilin siya kaniadto karon og walay katapos. Wala siya nausab kung naghimo sag milagro kaniadto karon makahimo gyapon sag milagro hantod sa walay katapusan. Dawata kini nga milagro alang kanimo. Ipiyong imong mata dayon ili imong hands toward sa imong screen sa imong cellphone. Receive this miracle right now. Right now in the mighty name of Jesus. Akong gi-review karon ang tanang matang sa balatian. Balatian man sa kanser, arthritis, diabetic, sakit sa kasing-kasing, sakit sa dugo, sakit sa ulo, sakit sa utok, tanang klaseng sakit sa balatian karon. Akong gipadlong in the mighty name of Jesus. Receive your healing. Receive your miracle. Tanan nga mga demonic witchcraft, tanang stronghold, tanan nga mga monitoring spirit, in orasa akong gipadlong in the mighty name of Jesus. Akong giputol ang tanang connection, ang tanan nga mga demonic cabinet gikan sa kaliwatan karong orasa maputol in the mighty name of Jesus. Receive your healing. Receive your deliverance in the mighty name of Jesus. Spirit of cancer, I rebuke in the mighty name of Jesus. Maugdaw, masunog sa kalayo sa Dios in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive your healing. Receive your miracles. Receive your freedom in the mighty name of Jesus. Kayuhan gikan sa kagubot sa panimalay. Kayuhan gikan sa emotional nga pagbati in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive your healing. Receive your miracle right now in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Dawata igsoon imong milagro. Dawata ang imong milagro. Hinulsuli ng imong mga sala o imo nang gidawat ng imong milagro. Kayuhan sa tanang matang sa balatian. Nahigugman Dios kanimo. Ang gugma sa Dios wala gyud makaigsunan, wala milurang. Ang gugma sa Dios labihan kadako. Kitang tanan gimahal pag-ayo sa Dios. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen
and amen. So God bless mga kaigsunan. So ayaw kalimot nga ang milagro available all the time sa tanang oras, sa tanang panahon. So salamat sa imong pagpaminaw. Please i-share ni atong video o kini atong video mga kaigsunan. Nagtuo ko nga Dios maga-manifest pinagi ini nga video. Daghang ayuhon sa Dios, daghang comfort sa Dios, daghang hupayon sa Dios. Pinagi sa gahom siyang pulong ingaman kahom sa mga pag-ampo sa iyang alagad. So dalay ko ng Dios, please share out our video sa atong channel mga kaigsunan. Ang Dios magapanalangin nato ug maayong buntag adlaw natong tanan. Bye-bye.